Halo! Uy! Halo! Ano hindi mo? Halo, Iben! Okay, rada ay. Halo, ay gabi ka na to tayo. Papa! Siya dito. Halo, may gabi ka na tong tanan. Di na lang ko masyagit kay mapawag man. Una sa tanahan, pakpakan na to si Lord na may naghatag ka na to sa tanahan, pakpak, alam kang Lord. Pakpakan po na to atong mahal nga Birhen Maria, Mama Lourdes, pakpak! Pakpakan sa nato ato ang mga kapitan o Gutsihal, Kapitan Joe, Kapitan Johnson, o sa tanan niyang mga kauban, pakpak! Pakpakan sa nato ang tanang mga inikanan nga niyaron din pakpak! Pakpakan sa nato ang tanan nga mga pakpak! Baka na to atong mga tano doy nga niya nagteriktoryo ko li ari ko diri kay murag masalipdan akong agtag na may dire klaro kayo nya. Salamat kay nato tanan ha, labi na gyud sa nagpakaon na mo. Thank you kayo, salamat kayo nga lami kay pagkaluto ang ilang mga sudan, labi na gyud ang manok gidribble nako akong giisya sa baskitan. Onya, thank you kayo. Pag-abot ako ganina, gisugat sa day kong mga daga, giingnan ko nga, hi Gulyat. Ko hi day. Siya nindutan ni maglawas no. Dako nagikagtiyan. Murigi ka gibarang. Gibito ka Gulyat. Siya may umubo ni may t-shirt kung ano nga upo lang di akong giupo. Pag upo na ko, gikumot akong tutoy. Ika siya, dako magdugan Ako ginasi kong barbell dahil. Subo ako na imong kasunis, giupo sa ko siya, dako pa Ako ginasi kong drive trisika dahil. Subo ako rin brief, giupo sa ko sa kini, dako pas paa. Ako sang ginasi kong turjak dahil. Sige mo katawa, bantay, di mo pagbutar ni Francis Ispares ha. Maraming halad sa drama na to dinek. Onya, thank you kayo, pag-abot na ako, gisugat sa dahin ko nga, Gulyat, pila edad di tiba namatay? Kay patay naman sinitiban, niya katusod akong gitarista si Gilly Dilmar, patay naman sad. Pila edad ni tiba namatay ko, 74 na? Siya si Gilly Dilmar, pila edad na ito namatay ko, 75. Ikaw, pila edad di mo ko, 71. Siya 71 na ka, line of 7 mo niya, buhi palagi ka. Isa, 71 na ka Gulyat, nga bata-bata pa magkagnaw. Kuan ka nang, usay sikreto ni mo? Wak ko sikreto na, pero pagkamatay sa akong lula, gipinlan ko niya glanas ungo. Tinood na akong lula ungo to. Sibangtas to sa mong dapit. Kung nako'y daang lana, o ganahan mo, tagaan ta mo. Tagsara ka to, oy, anaranin mo, niya, di ka matiguang. Di ba sa kamukhaong tao? Di ba kamukhaong tao? Di ba ta mamalbal? Nga to suyopon, ganarag yung mga dugo sa mananap nga itom. Parihanang irong itom, katong iagi din, suyop ta na. Oo, kada ilaga itom, suyop ta. Dugo suyupo na to niya, kanang mga iring itom, suyop ta na. Pero ang kinalami ang suyupon kanang lubot nga itom. Hastang suyupon ng tamisa lagi. Kaysa may itom inyong lubot, kay suyupan tigong gamay. Anyway, padool din rin Bitaw may gala, pasalamatan na to si Kuchal Francis. Oy, wami mga panya hanga, bao na nato mga opisyalis nga nalagan si syudad, wami mga panya nila, wami mga panya, pero hangyon lang tamo nga karong Mayo pohon. Ayun nyo kalimti si Kuchal Francis Esparres ha. Kay maoro magyunay ato maduol diha tanan anytime, nara na siya sa opisina, di ka ni siya mulakaw-lakaw. O ato ninyo. Pero nasa may gayon nga mga importanteng lakaw, mga nang mulakaw sa siya. Pero dali rin na itong doolon. Muhatag o mga kalingawan na ito din sumaha karon. So pagpaga na ito si Kuchal Francis Esparres. Okay niya, thank you kayo Kap Jo.
o si Kap Johnson, puro sa mga kapitano. Thank you so much kaninyong tanan. So di na kay kumundagang sulti kay gabiin ra ba kayo? Nya kaniyatong drama taas-taas ra ba ni mahumantaan ni mga alas 3 kadlawon. Pwede ra mo magigda-igda diha. Mura na mo katanaw TV ba? Nya pagdalo mo gunlan tanday-tanday si wasawa. Sige, aton lang sira ha, kay para ibalik pa na ko si Dong Pangkoy kay ilaki mo kay bo nga Dong Pangkoy mauro ni tawag na mo pero ni kapitan ni sa mo among tawag Dong Pangkoy dugay kami nagkuyog ani Dong Pangkoy oy sa mga drama ni Tiban sukat pa pag 1986 83 84 85 86 kuyog na mi hantod karon nagkuyog lagi apon mi so salamat kay ninyong tanan thank you kayo unya baon na to ha sige mo katawa putar sa tao Francis Paris ha okay thank you so much kayo tanan Dong salamat kayo. Salamat kayo Dong Alan. Okay, thank you so much mga kaigsunan wa sa mga panya pero naging siya nadili tayo kalimtan. Okay? Oh, alang sa mga bana, niyaging Valentine's Day, gilipay niya yung asawa? Wagin mo. Sus Ginoo ko, kinahanglan man ang alipayo na itong asawa, panggaon na to siya. Ha? Kay sultian na mo kining asawa, mao ni usas labing niya importante kayo. Pero doon alay diferensya. Kung ikaw makigsulti o kamang lisod sabton, di ba? Correct? Kung makigsulti ka kamang lisod sabton, correct? O bungoli mo maistoryahan, di sa kay ka makasabot, dili ba? Pero ang dili gyud masabot kini mga asawa. Sorry kayo ha. Nga naman, ang mga asawa, kung ikaw dugay kang mauli, nag-inom, nagduwa kag tungits dito si musiringan, yaw-yawan ka, papolyaw, litsi yawa, pauli. Inig pauli ni mo, hingin lang ka, layas. Moingon sa kagbananghin ka, adto na ko, poyo. Oh. Manang asawa usay, di ba di manang asawa, dili kayo ito masabot, pero kinahanglan imong panggaon ang asawa. Kasi miyaging Valentine's, sultihan na mo, akong asawa, gidadaan ako 3 red roses. Oh. Kahulugan niya na, I love you. Di ba? Pero wa mahimot akong asawa rin. Wa mahimot. Oh. O niya, wa sa mahimot. So, pagbalik na ako, duha na lang karusin sa kong gida. Naingon siya, oh, nawag tangi mong gugma. Duha na lang ko. Importante na. Siya, o sabi, kahulugan na, you and me. Ah. Wag yapon mahimot. Pagbalik na ko, usan na lang karusin sa kong gihatag. Siya, oh, hingpit na nawag tang kaya nga usan na lang ko dako kay nagkahulugan sa unsay kahulugan niya na you're the only one wag yapon mo tikangkang sunod ako gihatag sidling sumahaw gani siya nga naman siya imo ko patamnon ko dili mahugan niya mo kasing-kasing naara kong nagpaabot nimo ginhawa din fit okay lying leading lady nga ko ipailagan